kay magpasalamat pug ko ni Lord kay bisan kusog ang ulan then kanang kaingon gyud ko nga dili ko makasimba pero praise God nagpadaugon gyud si Lord sa atong kinabuhi ba. Grabe ka maayo ni Lord bitaw, grabe yun nga. Dili bitaw matukib ang iyang gugma sa tua kay grabe gyud dili na ko makuan bitaw ma-imagine bitaw kung unsa ang gugma ni Lord sa matag usa nato. Then ang ako ang i-share karon is about sa ang gugma sa Dios ug ang iyang saad sa tua, grabe. So dili gid nato makuan ba nga unsa gid ka maayo si Lord sa atong kinabuhi bitaw nga ang iyang gugma makanunayon gyud malungtaron hangtod sa kahangturan. So maayo kay ang Ginoo sa atoa bisan usahay bitaw nga naa bitaw tay usahay mapakyas then maluya apan si Lord nagpabilin gyud gihapon ang iyang gugma sa atoa. Wala gyud pagkausab ba dili pareha sa tawo bitaw nga naa dili pareha sa tawo nga kanang on off usahay okay kay Lord usahay dili ana ba grabe pero si Lord gyud wala gyud kanang nang kuan ba kabaguhan gyud sa iyang gugma sa tuwa nagpabilin gyud gihapon nga nagpabilin ang iyang gugma ang iyang kaluoy ang iyang pagailog nato nga mga badlungon. Thank you Lord grabe then grabe pud ang iyang saad sa tuwa ba kay ang saad ni Lord kay dili mapakyas walay kapakyasan pero ang tao mapakyas gyud. Lahi ang tao no kay kung musaad ang tao kanang naang napay apuruhan bitaw nga mapakyas. Like anang example nga moingon ta nga pabaylo ako mangayo ta sa ato ang manguan ta sa ato ang friends nga pabaylo ako then moingon bayaran ra kanako ugma pagabot pagkaugma wala na nabutan pag isa ka bulan ang uban wala na gyud no pero ang Ginoo gyud pag siya musaad sa atoa grabe gyud wala gyud kapakyasan kanang naatuman gyud ang iyaang mga saad sa atoa bitaw. Then makita mabasa na to diri sa kuan sa Roma 5:5. Sa Roma 5:5 ningon sa diri nga dili kayo kita pakyason ini paglauma kay gigugo man sa Dios ang iyang gugma sulod sa atong kasilasing pinagi sa Espiritu Santo ang gasas sa Dios kanato. Amen. Amen. O tinuod kay no grabe gyud dili kita pakyason ang kung aduna tay paglaom dito gid sa Ginoo dili gid sa mapakyas bitaw nga kuan gyud kanang ang paglaom nato ba nga naagyud kanang nagi apuruhan gyud nga matuman gyud pinaagi sa gugma sa Dios bitaw sa matag usa nato kay siya man ang tanan siya ang tinubdan sa tanan siya ang tag-iya sa atong kinabuhi ba so wala gyud dili kita makaingon bitaw sa ato ang kaugalingon ay kanang layo naman ko ni Lord ron kanang naang murag dili naman murag wala naman ko'y pag-asa ni Lord wala naman siya nahigugma nako pero kita ra daytoy gahuna-huna ba sa atong kaugalingon kita ra pud ato ra pong kaugalingon may gipabugatan pero ang Ginoo gyud grabe nga bisan usahay kanang naikaluyahon nabagani usahay nga bisan sa ko ang kaugalingon bang makaingon ko nga murag layo na ko sa Ginoo ba then makaingon ko sa akong kaugalingon nga kanang wala naman siguro or nagkuan ba sa kuha ba nahigugma ana pero grabe ba ang gugma ni Lord kita ray kanang naang kita ray pabati-bati sa tong kaugalingon nga way gugma si Lord sa tuwa pero hulat ba sa tuwa no gahulat gyud siya nato bitaw nga nga kano sa tamuduol sa iya gaingon siya diha sa John 3:16 kanunay niya higugma kadtong mga iya niya sa kalibutan og higugma niya kita hangtod sa usan. Grabe gyud kamaayo ni Lord ba nga ang gugma gyud niya sa tuwa ba nga kanang nang hangtod sa kahangturan gyud kulong wa gyud kanang kuan ba walay pagbago. Then kanang naang tad gyud dili pa rin sa tawo bitaw nga
kuan kanang naang okay karon then pagkaugma dili na po na ba mapag-ubag ko bitaw ang kuan sa tawo ang una-una gani ka nang sa ba bisan gani ka dugay na nangalag nahon bitaw nga maluya ba nagyud gihapoy panahon bitaw nga mausab yun ang ato ang panghuna-huna pero praise God kay ginatudluan yan ni Lord bitaw pinaagi siyang pulong nga kana magpabilin ta siya kay sa giingon siya ang pulong kung magpabilin ta sa iya anaara gyud gihapon siya sa tua kanang nang andam gyud siya pamutabang sa matag usa nato nga taliwala sa kalisdanan ay pagsulay sa kinabuhi kumuduol sa iya ang mga ayaw panabang dili gyud niya pakyason magpabilin gyud gihapon siyang matinud-anon sa tua bitaw then diri makita mabasa nato sa John 14:18 nga John 14:18 dili ko kamo biyaan nga daw mga ilong tuwapos so diri gyud nato makuan ba masinati bitaw ang gugman ni Lord nga bisan magkadupasi na bitaw ta pero naara gihapon siya sa ato ang kinabuhi ba nagpabilin gyud gihapon ang iyang saad bitaw nato kung magpabilin ta sa iya magpabilin gyud gihapon ang iyang gugma malungtaron gyud hangtod sa kahangturan nga walay katapusan gyud. Then makita kuan gyud nato ba na bitaw ma-imagine bitaw nato sa atong kinabuhi bitaw nga sometimes maluya ta sa atong pagpangalagad pero ang Ginoo naghulat ra gihapon sa atoa nga moduol ta sa iya. Pinaagi siyang gugmag gyud grabe gyud ang presensya ni Lord gyud sa matag-usa nato naa gyud gihapon ang iya makuan jud nato ma-imagine nato si Lord ba nga ang iya ang grasya gyud makanunayon gyud sa tua ba but kita usahay bitaw kay papaling-paling pero salamat kay sa Ginoo kay pinaagi siyang balaang espiritu nagpabilin gihapon ta sa iya bisag naay kaluya pero nagpadayon gihapon ta nagbaduogon gihapon si Lord sa atong mga kinabuhi tungod kay kanang nang tungod sa iya ang gugma bitaw sa tuwa nga dili kita niya biyaan ba dili ta niya pasagdan sa ato ang matag adlaw nga pagkinabuhi bitaw dili ta niya pasagdan kay kuan kanang nang isip yang mga anak ba kay iya kitang gihigugma ba kaayo gyud og napod siya saad sa atua nga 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 at kinahanglan ba dili gyud mapakyas ba ang iyaang saad sa matag usa nato grabe gyud kaayo din kana sa kay makuan pud nako makuan bitaw nako sa akong kaugalingon nga usahay kay nay kaluyahon pero grabe gyud pud ang conviction ni sa balaang espiritu bitaw kay yara gihapon kong giduso paingon sa iya. Thank you Lord. Then nagpasalamat gid ako sa iya ba kay kanang naang bisan pag maluya ko nasigot ko niya pinaagi sa iyang pulong munang dako kay gikatabang bitaw ang iya ang pulong bitaw sa matag usa nato kung atong ikinabuhi bitaw sa matag adlaw. I know nga dili lang ako ang mga sa ako lang nga sometimes maluya pero ambot lang sa inyo pero pero sa ako gyud nagi panahon nga maluya ko pero praise God nga ginatudloan gyud ko ni Lord pinaagi siyang pulong bitaw kana din dalaygon gyud kaya ang Ginoo angay gyud nato pasalamatan sa matag adlaw bisan pa man nga kanang nang dili man maayo angayan gid gihapon pasalamatan si Lord sa tuang kinabuhi bitaw kaysa gibuhat niya nato sa matag adlaw wala kita niya pasagdi ba buhi gihapon ta no then kuan kanang naang gina-encourage kita ni Lord kanunay pinaagi sa gugma bitaw pinaagi siyang pulong gyud nga grabe ka kuan ba kabililhon gyud kayo kung atong ikinabuhi bitaw ang iyang pulong. Salamat kayo Ginoo then kana nga
taliwala sa mga pagsulay gid sa kinabuhi. Naara gyud gihapon si Lord pero naara choice ra gyud gihapon nato nga magpabilin siya or dili. Kaya ang iyang gugmag gyud hangtod sa kahangturan malungtaron gyud. Nang kanang then ang iyang mga saad bitaw kay dili jud parehas sa tao nga pwede mapakyas like kanang naang kuan kanang for example natay mga kuan natay kauban or pamilya ba nga kuan mangayot tag kana bitaw kanang favor bitaw sa iya sa kuan then pagkahuman kay maingon ta kana muna ato nang kuan ra na ako pagkaugma pagkabot kay wala dili gyud pareha sa Ginoo bitaw nga dili gyud siya mapakyas kanang naang basta muduo lang gyud ta sa iya wala gyud kuan wala gyud kanang naang wala gyud kapakyasan ba tungod sa iya ang gugma sa tuwa bitaw kay kung ato bitong hinumduman kanang sa kung atong hinumduman ba nga si Jesus bitaw kay sa diri pa siya sa kalibutan nga time kay nagkuan siya kanang nang nag-anto siya tungod sa atong mga sala then namatay siya sa cross tungod sa tuang mga sala tungod sa iya ang gugma sa tua then nagpabilin gyud gihapon ang iya ang gugma sa atua kita na lang gyud kana bitang kuan kay nahumanag gud tag gibayran ni Jesus sa cross pero ang ato ang choice pod kay dili lahi ba kanang naang kanang sana kanang naang lahi kuan nato ba kanang ang pagpili bitaw kay usahay kay naa sa kalibutan din usahay pod naa kay Lord unang usahay balik tag pangalaga din undang na pod pabalik undang ana ba tungod kay kulang ang atong gugma ba kulang ang atong gugma ni Lord pero sa iya wala gyud pero bisan pa man kuan kanang naang kuan kanang mga mapakyas ta mo balik ra gihapon ta andam gyud gihapon siya mudawat sa tua mudawat ra gihapon siya tua ba tungod sa iyang gugma ug ang iyang saad nato ba nga wala kanang iyaan yung tumanon kana kung magpabilin ta sa iya nga taliwala sa mga pagsulay o paglutos bitaw, taliwala sa mga kasakitan, taliwala sa mga kanang kaguol na gihapon siya naguban ka nato apan ang sa tuwa lang gyud nga ginihangyo lang kita ni Lord ba nga magpabilin gyud sa iya kay dili gyud siya mausab sa tuwa tungod sa iyang gugma ug saad sa tuwa bitaw munang angayan gyud kay nato pasalamatan bitaw ang buhing Dios kay matag adlaw gyud kanunay ta niya bitong giamuma kanunay ta niyang kuan kanang ginadasig kanang kay sa kanang maluyak ko din pinaagi sa iyang pulong pinaagi sa iyang pagdasig balik na pod kanang madasig na pod ba kay tungod kay naman siya nagpabilin sa tuwa bitaw na siya sa tuang kanang naang sa tuang pagkinabuhi kana kung kita nagyud pud tay tinguha bitaw sa iya natay tinguha sa iya nga kuan magpabilin sa iya pero pag si Lord manggod kay kuan gyud siya ba kanang humble gyud siya tungod kay bisan usahay mapakyas ta makasala ta pero kung mubalik ta sa iya ang mga kapasayloan andam gyud gihapon siya mudawat bitaw sa matag usa nato munang dili jud ta angayan bitaw nga kuan kanang dili ta angayan ba nga kung mapakyas ta mo kuan na lang dayon ta mudagan na lang gyud dayon ta nga ang ato jud ang buhaton kung mapakyas ta mo balik ra gyud gihapon ta sa iya magpabilin ta sa iya ba mangayot tag kapasayloan mangayot tag kanang nang maghinulsol bitaw ta sa ato ang mga kalapasan nga dili bitaw ta kanang naang mo paundayon na lang kung unsay atong gibati bitaw munang kay si Lord manggod makuan gyud siya kanang naang kanang manggiluluyon ba
manggiluluyon siya dili pareha sa tao bitaw nga kanang naang kung naa kay kapakyasan sa imong isig ka tawo kay pwede ra gyud kaayo nga kanang naang iluom bitaw, pwede kaayo nga magdumot, pero si Lord dili gid siya madumtanon. Pero sa tuwa nga mga Kristohano nakabalo naman ta, nakabalo na ta sa pulong nga kana nakabalo na gid ta nga sa kamatuoran nga kung natay kasilo sa matag usa, muduol lang gid ta sa kuan sa Ginoo. Muduol ta sa Ginoo din mangayo pud ta kapasayloan sa ato ang nasakitan man or nakasakit sa ato pwede gid kay istoryahon bitaw. Kay sometimes manggod kay lahi ang ato ang gugma kay sa kuan dili ba pareha sa Ginoo ba kay kung naktay kasilo sa ato ang kauban or kauban baka nato sa ministry kay kuan kanang naang dili tamagtingog ingon ana ba lahi gyud. Oh, then bisa matubag na to pwede ra gid tayo na mag-plastic ana kanang matubang na to mong isingisi ta pero dai sa kaloob-looban wa na di ay to pero na di ay kabuton mo na ayun na ana no pero kita salamat kaayo kay ginahadluan kita sa pulong ni Lord nga kung nga adunay pagpaubos bitaw sa matag usa kung mapakyas ta nga kana mangayog yung pasayloan kay Lord ug mangayog pud tagpasaylo sa ato ang na sagian ba or na kuanan. Then kinahanglan gid pud nato nga mutok sa iya kung natay kasilo kay kuan ka nang doon kay isip usa ka alagad kita nga suon sa kuan sa ministry masabtan na jud nato sa matag isa nga kuan gyud kanang dili man siguro pud ta paakon or dili man siguro ta panghagan kung mga buduol ta mga pasaylo kay sa tuwa masabtan na nato pero pag sa gawas murag iampo na lang gyud no kay lahi man kanang naang nangalagad or wala nangalagad sa tuwa kung naay mga kuan kanang naay mga kasilo pwede gyud kay nga moduol ta sa kuan sa kauban nato nga nasiluan. Then kana kay kung magpabilin bitaw tag-ingon na ana murag malisod jud kaayo sa tuwa kay mahimo gid siyang muot bitaw sa ato ang kasing-kasing ug hunahuna. Mahimo gid nga mapukling. Dili parehas kay Lord ba kung kuan kung natay kapakyasan makasala ta magpabilin man gid gihapon ang iyang gugma. Pero pag kita mapakyas ta kay murag lisod jud kay mo kuan ba kanang moatubang ba na gusto na lang gid mo dagan pero salamat kaayo sa Ginoo kay pinaagi gid siyang pulong gihapon nahimo gihapon tag madaogon ug nahimo tang gawas nun pag natay mga inana mga sitwasyon bitaw mahimo jud tag gawas nun pinaagi sa iyang pulong ug gugma gyud munang gikinahanglan gid nato ang gugma ni Lord bitaw sa matag adlaw nga kanang gikinahanglan nato ang gugma ni Lord sa matag adlaw bitaw tungod kay kung wala ang iya ang gugma wala tay gugma sa iya sakto gyud kay nga wala gid pud tay gugma sa ato ang isig ka tawo wala tay gugma sa atong mga igsoon sa pagtuo lisod kaayo nga ana jud nga ang atong pagkinabuhi labi pa man kung nangalagad ta kana nga sakwa pud praise God bitaw kay nahimo pud kong gawas nun ingon ana ba kay ug mapakyas ko kanang mapakyas bitaw ko din kanang naang atakihon din kog kuan kanang guilt shame and condemnation ingon ana murag gusto na lang ko muundang dahil ako hunahuna murag mubalhin na lang ko ana kay makaingon ko sa akong kagalingon murag wala na koy bili ba murag wala na koy kanang naang murag wala naman koy bili kay murag wala na koy kuan ba wala na koy importansya sa ana nanay importansya bitaw sa kanang kuan sa ato ang ministry bitaw kay sa kuha mo dunay sige atakihon sa akong mga panghuna-huna pero praise God gyud kay si Lord gyud ang kanunay nagtudlo sa kuha sa matag adlaw gyud nga bisan pa man nga dili ko involved kaayo sa mga buluhaton but si Lord gyud gihapon ang namuhat bitaw
sa kung huna-huna og kasing-kasing nga mupabilin lang ko kay siya masinugtanon og kuan gyud mapailubon og mahigugmaon gyud bisan sa mapakyas ta nga nara gihapon nagpabilin ang iyang gugma og wala gyud pagkausab kana then gusto po ni Lord bitaw nga makatunan jud po nato sa atong matag-usa nga kuan gyud kanang makakaton bitaw pud ta og love sa matag-usa nato nga gikan sa Ginoo gyud kanang si Lord gyud gihapon ang mamuhat bitaw sa ato ang mga kinabuhi. Ginatudluan ta niya kada adlaw unsaon jud pag cultivate bitaw sa gugma sa matag-usa nato. Kada then kay og mapuno bitaw ta sa gugma ni Lord, mapuno ta sa gugma sa matag-usa nato. Dili gyud lisod mo buhat bitaw sa mga buluhaton sa Ginoo og wala gyud babag sa matag-usa nato nga mobuhat para sa buluhaton sa Ginoo. Kanang ginatudluan ta niya ba kanunay matag adlaw importante gyud ay ang gugma bitaw sa matag-usa nato. Importante ang gugma sa Ginoo nga maato jud makaplagan ang tinuod nga gugma nga diha gikan sa Ginoo. Kaysa dihang moabot ang kasadihang kuan kanang mapuno ta sa iyang gugma, mahimo gyud tang maggawas nun sa iyang mga buluhaton nga wala jud pagpanuko, walay pag kuan ba, walay pag wala gyud kanang babag bitaw, walay babag sa matag usa nato then kanang andam gyud ta ba nga moatubang bitaw sa tanang mga buluhaton bitaw og kanang naang sa matag usa nato gyud nga walay kaikag muduol, walay kaula, walay kana bang kuan kanang dili ka magpanuko ba muduol sa matag usa nato tungod kay ang gugma manggod mo'y nagpairal bitaw sa atoa. Unang tinuod gyud kaayo nga kung dili ta puno sa gugma, wala gyud tay mabuhat. Kung dili ta puno sa gugma, magpabilin gyud ta kung unsa ta ang kaniadto bitaw. Nga ang atong pagkinabuhi sa una ug karon parehas ra gihapon. But praise God kay ginatudluan ta sa matag-usa nato nga makakaton ta sa gugma sa Ginoo, gugma sa matag-usa nato. Munang salamat gyud kayo sa Ginoo kay ang iyang mga saad mabatunan nato na ang iyang saad kung magpabilin ta sa iya. Kung magpabilin ta sa iya ang iyang mga saad matuman gyud para sa tua, no? Salamat gyud kayo sa Ginoo kay kana nga pinaagi gyud sa iya ang pulong kanang nahimo gyud ta nga gawas nun, nahimo ta nga kanang naang kung adunay mga kuan kapakyasan, adunay kaluyahon na kuan mahimo ra gihapon tang madasig tungod kay magpabilin ta sa ang pulong ug balik gihapon ta diha sa iya ang pulong tungod kay ang iya ang pulong mo unay maka kumpleto sa ato ang pagkinabuhi isip usa ka Kristohanon mo kumpleto sa tibok natong kinabuhi tungod kay naa naman sa ato ang kasing-kasing nakatatak ang iyang pulong ug bisan asa ta padulong kanang naang dili gyud makawang gyud kung unsa ang iyang gugma naa gyud sa ato ang magpabilin gyud hangtod sa kahangturan. Dalon gyud nato bisag asa bitaw nga taliwala sa mga pagsulay, paglutos, kanang naang kasakit man dili gyud ta basta-basta bitaw mapukling kung ang iyang pulong nagpabilin sa ato ang kasing-kasing ug atong nakinabuhi. Kana salamat jud kayo sa ato sa matag-usa ako nagpasalamat pug ko ninyo kay tungod kay kanang aduna gyud pagdasig kay sa kuha manggod kung murag mawala na ko sa buluhaton, murag mawala na pug ko sa kanang naang kuan. Kana bang murag wala na ko'y gana, kanang mahuna-una na ako, dili na ako musimba, kanang undang na lang ko. But praise God, salamat kayo kay si Pastor Radjin, naghatag yun ako kanang naang kuan gihap, kanang naang buluhaton ba nga. Kuan, kitagaan ko niyag time nga mo share bitaw dire. Kanang medyo nga, ni kuan jud ang ako ang kuan ba, kanang naang nabalik akong kadasig. Muna importante gyud sa matag-usa nato ang gugma gyud nga kuan gyud kanang gikan sa Ginoo kay sa dihang natay gugma kanang dili kita mo balibad no,
dili ta mo balibad kung tagaan tag buluhaton. Parang magkadupas-dupas ta sa unahan kay ako gani usahay. Mas struggle man ko pag tagaan ko kanang nang kuan nila unsa na poy akong i-share ani. Maglisod man ko din mutong ni kuan ni chat ko ni Pastora Jean nga kanang naang kuan kanang bisag unsa lang anak ko pastora pwede ba bisag unsa na lang unsa na lang ang kuan ang i-share sa pwede ra in siya ingon kog pila ka minutes siya 20 minutes ingo ala di man nagway ko maabutan og 20 minutes ani ingon mo si Pastora Jean kuan kanang lang iyon si Pastora Jean nga kanang okay raman sis, ana siya. Mutong salamat kayo, first God, kay nagmadaugon gihapon ko. Kitang tanan nagmadaugon diri. Kabis taliwala sa mga hangin ganina or kanang ulan, pero kanang nagmalampuson gihapon ta pinaagi sa pinaagi ni Lord ba? Pinaagi sa iya ang gugma nga dili gyud matuki ba? Walay kuan kanang walay unsa nay tawag ana? Walay kanang kuan bitaw. O walay babag kanang ang iyang gugmag yun malungtaron yun hangtod sa kahangturan. O wala gyud pagkausab bitaw. So praise God kaayo akong ibalik ang dungog himaya pasalamat diha kay Jesus lang. Salamat.